Murag, klaro na jud kayong ang ako ang pangandi ang maghari karon umaabot eleksyon kay Sana ipaningot na ko ang kining singot sa kong kamot ug sa akong tiil lapay sa akong ilong. Good sign ni siya nga ning pabor na ko ang kahitasan. Ako na jud makadaog ani ba kay di lalim sa akong kahago uy. Nya katakong kontra. Tapos pa man to baguhan pa tuwa pa to experience unlike na ko nga daghan ko experience karo. Og ari jud minimo diri kap kay tagilid man kay ka dito sa uban nga sentro kap. Ako tagilid ko. Ano tagilid man ko nga experienceado naman kay ko. Sus ka pa imong kontra kap. Baguhan pa man to kung experience. Sus. Ano man? Tagilid ka to dapitas ang mga sitio eh. Wala. Ato sila maayo. Kaya nga naman, unsay naalya nga wa na ko. Yung iro kap Ay, ano kaayo kap. nakaligo man Kap, siksik ko kaayo unya. Ana kay panughan kap. Ay, mao. sus kap Or ang panutoy naiyang kap kuan. ana ang panutoy. Oh, Mao ba? lamang la. Dako kay lamang ang nimo mga kap. laki, ang mga laki kap nagsunod-sunod, maminyo or maulitaw kap. Patay ang- Adto jud niya maong ikaw kap murag nagtagilid jud ka Tagilid dito. ko ani. Oh. Ang ato arabang barangay na naglabir pa mga lalaki. Na. Diha Baka jud nila ka kap problema ma. kayo, Di kap. ni oro kap. Di jud ni mahimo. Stay put lang mo diha asa kong cellphone. Andi akong cellphone. Ara kap kong cellphone. Stay put lang mo diha kay na ako tawagan. Oh. Seryo? Ay, kumusta naman ka? Oh, na ako'y mission na pod nimo. Importante jud kayo kinahanglan dili jud ka mapalpak ani ha. Dapat walay paltos ba kay dire nakasalalay ang ako ang future sa politika. Kibaw na ka. Oh, dating gawi. Oh, ang bayad. Send ako nimo ang katunga na mahimo na gani mo ang mission gani. Ang akong kontra, football na gani matangtang nas kalibutan. Ang kuan, ang balance. Ako nang ihatag nimo. Bonus, pagkatinan pa. Oh, sige ha. Kinahanglan way palpak ha. Sige, bye. Kap, makita na ninyo karong Lunes kung kinsa ang maghari. Udlag di to matigbak ron. Agi lang ron. Pamilya yung agi dada. Kap, pasensya na kap. Trabaho lang. Walang personalan. Sama ni. Ako aning pusil. Gusto kay darin ako itiyon. Kabalo na ko. Kinsay nagsugo nimo? Inaog na. Kabalo ko. Dili na. Kailan may gibayad nimo? Akong kontrapartido mo yung naghatag sugo nimo no. Ha? Ha? Ano to? Akong kontrapartido may nagsugo nimo. Ibutagay mo. Secret. Maigo akong YouTube dira. Stilan. Sayang nga po doy. Sayang juga yung lindot na paliwatan, ba? Mo jud. No. Saman. Saya nagsugo nimo. Secret. Secret. Pila gibayad niya? Akong dublihon or akong tripolon? Ang iyang bayad nako. Sure ka? Ay kung tudlo ako, wa pa ko'y utang Sure nimo. ka? Itiyon-tiyon ako. Sure lagi ko. Bantay ka ha? Basta dili lagi na nimo tripon. I-Gcash lang ha. Ang akong number. 09.9.99999. Isan ha? Kaya di ganin mo isin. Bisan pag tripolon dublihon nimo. Tripolon lagi na ako. Buak Pero siya jud no. Cute thoughts nimo oh. Iyong laki ko, mayapak ka na ko ron. Sige, Ha? sige. Isan ha? Ato nga number. Tuunta na ko. Ha? Ha? Pantay lang di ka na ko, ay. Ikaw, gidi ay. Ikahugo na ako. Karo mga orasa, ang ako ang punta wala. Kita pa nga ron sa odd. Sigurado na dyan pwede ka 30. I smell victory! V-I-T! T-O-R! T-O-R-E! Victory! Pwede siya makadaw ka ni. Oh! Anya? Anya? Mission accomplished? Mission accomplished. Aw, kan na. Wa jud ko masayot gud sa kong pagkuan jud mo jud. Nya ang balance. Wa pa ni paltas. Isen na dayon. Ay, kumana ako nagisugo ako assistant nga once makadungog sa imong pangan, automatic na nasa imong Gcash ang balance. Kana ba kay Jud akong kaganahan nimo sa iyo.
Tasunod na po ha. Wala, malagigiubo lagi. Oh my God, ma'am. Sama na. Sama na. Naglunto na na. Naglunto na na. Ako na. Ang duha ka balada ada diri na igo ni pilit ra. Sama na. Naglunto na na. Naglunto na ba na? Ikaw di ay ang nagpapatay nako. Grabe, bulletproof man na ni ma'am oh. Naa kay ebidensya. Mabulit truck ka. Naa kay ebidensya. Oh? Naa kay ebidensya. Anong tawag ka? Sagot ka. Ebidensya. Siya na akong gi-triple ang iyang istorya. Triple na o double pa ang akong gibayad niya. Wa mo kakabalo? Ha? Wa kay ebidensya kini. Ningling ko rin ning pahuwa na ni. Oh, unya nga ni pahuway ka? Kanang ilong nimo. Ni pahuway na.